pre, nakatong sikuan ba? Hinday ba? Nagkauban na po silang dudong ba? Anak ko ba eh? Nagbuhat sa itong milagro. Kay gichismis ng mga nimahalan. Makichismis ko, be. Matantiyan ba yung bahay na yun? Ay! Saan yung gichismis? Ay, si Bulldog ba? Kugihan kay mangutang. Yung singlo na, di na makitaan. Ah! Ang tasa diyan ng bulldog, no? Unsay mantas? Astang mantasa? Samot na to yung kauban na si Toto Balao. Tikalon kayo to. Ah! Rabiya, di anak nila, no? Ay, sige. Pasis ako kay kalibangon na kay ko. Ayog sumbong ha. Bantay lang ka. Bantay lang yun ka. Bungkag yun ang balay-balay si mga tototot. Nyabaga ka. Sige. Lagi ko tugan. Sige, malakaw na ako kay kalibangon na kay ko. Sige. Gusto ko. Bye. Pwede na ni. Yak. Tutog si Bulldog. Tuon ako, be. Oh! Bulldog! Ako chismis ninyo ba? Nanapog ka? Kung saan na po chismis ni mo? Hanapog ka. Storya na po kag magic. Dali, lagi. Naigichismis si Drog si Simeon sinyo, ha? Kung saan klaseng chismis ha? Ana sila, ikaw daw Bulldog. Kusog daw kay ka mangutan, di daw ka balumbayan. Kung ikaw ba daw tuto, tikalon ka ba daw ang dako? Anak ni Simeon o ni Sidro. Sa'y utang. Wala ko'y utang na giutangan. Ilunggo ko pero di ko tikalon uy. Pataka mas ng duha. Kung man to? Ado na to, kulataho na to. Lente gid. Patilawan ta sang kumo ko. Ta, atuon ta. Lente na hilamon niya ga. Sa manuo na madagma, manunawa mo tayo ng hilabot mo. Hilamon daw. Ito no, sikuan ito no. Yan. Ay, sinutuog si Bulldog. Ay! So, sala na ko na mo, Bulldog. Pataka magkag-istorya na nako'y utang nimo. Nawala man. Unya ikaw, anong ginahambal mo nga tikalon ko? Unsa man to? Tiwasan na to ni. Ay, kini yun si Tinoy. Bantay lang yun na yun. Hindi masahan tong bataa to ah. Si Tinoy man na pre oh. Tara, to na to. Latawa na to. Tara.